Abogado sa usa ka pastor sa Cagayan de Oro City nga nalambigit kuno sa pagpatay sa kandidato sa Mr. Cagayan de Oro City 2023 nga si Adrian Fornelius mitubag na sa mga aligasyon batok kaniya sa social media. Ilang kampo andam kuno moatubang sa bisan unsang reklamo. Kapulisan giklaro sab nga tua na sa piskalya ang kaso. Ano ang report? No comment usa ang kampo ni Pastor Dimver Andales kung may kalambagitan bagayod ang pastor sa giingong pagpusil patay kang Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate Adrian Fornelius. Kay numduman bulan sa Mayo ning tuiga, walay kaluoy nga gipusil patay ang biktima sa Barangay Nazareth samtang padulong sa usa ka performance practice para sa pageant. Dugang sa kampo ni Andales nga hantod karon tulo ka bulan gikan sa pagkamatay ni Fornelius, walay nadawat nga pormal nga reklamo ang ilang kliyente. There's nothing to deny or admit. There's no case yet. Again, that's our stand. There's nothing to deny or admit kay wala may kaso. Kung may kaso, that would be the time nga among isudjuhan kung naabay among i-admitar or among i-deny. Nagsumikad ang mong isyu human nga nalakip ang pangalan sa pastor nga mikalat sa social media nga nagpaluyo kuno sa mong krimen. Sa mga post, makita ang mga screenshot sa daw conversation sa karelasyon sa biktima nga si John Orog og daw higala ni ini. Ang conversation nagpakita sa daw relasyon ni Orog og sa usa ka pastor. Sa mikalat nga mga post, si Pastor Dimver Andales ang ginatudlo nga pastor. Aminado ang kampo ni Andales nga nadutlan gayod ang ilang kliyente tungod sa mga storya nga nanggawas karon batok kaniya. Apan gibutyag ni ini nga lig-on gihapon kuno ang relasyon ni pastor og sa iyang pamilya. So karon we don't want to feed the minds and katong mga chismosa nato nga mga sorry lang nga mga higala sa social media kay you know this is very pernicious. This will destroy the relationship of people. Sumala pa sa legal counsel ni Pastor Dimver Andales nga sa karon nagapaabot na lamang sila kung aduna bay formal na reklamo nga moabot batok sa ilang kliyente. Sa kabahin sa Cagayan de Oro City Police Office, anaan na kuno sa piskalya ang Adrian Fornelius case o kasong murder ang ilang gipasangat. Sa level sa Cagayan de Oro City Police Office, wala man tay ginganlan nga personalidad, individual sa kahanginan, no? Kabahin ani nga late Adrian Fornelius case. So naanapod sa level sa prosecutors with due respect sa Department of Justice, particular na sa prosecutor's office, sa ilang level na pod ang paghatag og mga detalye kabahin ana. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.